Daling gipangdala sa tambalanan sa dakbayan sa Danau ang usa ka pamilyahan nga gidudahang nalanag human mikaon og isdang barilis. Ang usa ka pamilyahan kun moabot sa 13 ka individual taga Purok Lugarta, Barangay Luyang, Carmen, Cebu. Sa nasayran sa Brigada News FM Cebu, giingon ang isda gipalit sa usa ka merkado ug gimantikaan dayon gisuwa sa pamahaw kagahapon. Human sa pipila ka oras sa pagkaon, namuwa ang ilang mga mata ug namuwa ang tibuok lawas nga gihulagway nga nangabungog. Dunay mitug-an kanila nga dili na makadungog ug mihanap na ang pananaw. Matud pa sa silingan nga daling mitabang, usa sa 13 nga nangalanag mihulagway nga naghuot na ang iyang dughan ug maglisod sa pagginhawa. Hinungdan nga dali kini silang gipanghatod sa tambalanan sa dakbayan sa Danau. Kasamtangang giobserbahan sa doktor ang 13 ka tawo kun usa ka pamilyahan nga nalanag sa isdang barilis. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.